Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos, Plaridel, Misamis Occidental. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangao, Sapang Dalaga, Rizal, Lupisaina ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og Ang Putling Ebanghelyo. Sa makausa pa, kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa Lawis, New Look, Plaridel nga naminaw karon. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 5. Ang giingon diri, niining panahuna si Haring Herodes misugod paglutos sa pipila sa mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya si Santiago nga igsuon ni Juan pinaagi sa espada. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human madakop si Pedro, gibilanggo siya o gipabantayan sa 4 ka pundok sa mga gwardya nga tag-4 ka sundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya ini kaliwas sa kasaulugan. Busa si Pedro nagpabilin nga binilanggo, apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Niadtong wala pa mapriso si Laila de Lima, iya nang giangkon nga wala na siya'y mahimo aron depensahan ang iyang kaugalingon tungod kay ang pinakataas na mismo nga opisyales sa Pilipinas, ang presidente na mismo ang nag-akusa kaniya. Dili kuno siya makasukol sa presidente tungod kay senador lamang siya. Well, mga kaigsuonan, wala ako sa posisyon nga muingon nga guilty si de Lima or inosente siya. Dili na nako trabaho. That's for the court to decide. Ang punto niini nga ilustrasyon, mga kaigsuonan, mao nga mag-atubang gayod sa dakong kalisod ang usa ka tawo nga napahimutngan sa kasuko sa presidente sa nasod. Apan aduna pay bug-at nga kaso nga atong makita sa atong teksto ning takna sa kahaponon, mga kahigalaan. Tungod kay si Haring Herodes mismo ang nangunay sa paglutos sa mga magtutuo didto sa Jerusalem niadtong tungura. Ang giingon sa bersikulo 1 ug 2, ang giingon dire, niining panahona si Haring Herodes misugod paglutos sa mga pipila sa mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya si Santiago nga igsuon ni Juan pinaagi sa espada. Walay rason nga gihatag sa atong teksto nganong nangunay sa pagluto si Haring Herodes batok sa mga magtutuo. Apan ang mga manunulat sa kasaysayan niadtong mga panahona naghatag kanato og clue nganong gibuhat kadto ni Herodes. For example, si Josephus, si Philo nga taga Alexandria ug uban pang mga historians. Nagkahiusa nga politikal ang rason sa mga actions ni Haring Herodes. Gibuhat niya kadto aron mahimong humot ang iyang ngalan sa mga Hudiyo nga iyang gingsakupan. Well, kung unsa man gyud ang tinuod nga rason, gipakita lang kanato sa pulong sa Ginoo nga dili exempted ang mga Kristohanon gikan sa mga pagsulay ug mga paglutos. Usbon ko, dili exempted ang mga Kristohanon gikan sa mga pagsulay ug mga paglutos. Adunay duha ka bahin sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang pagdumot sa kalibutan batok sa mga magtutuo ni Kristo. Ikaduha, ang hinagiban sa mga magtutuo ni Kristo batok sa pagdumot sa kalibutan. Magampo una kita. Dios nga labing gamhanan, gidayeg namo ang imong ngalan ning takna sa kahaponon. Salamat sa higayon nga imong gihatag kanamo nga makapamati sa imong pulong nga igawali karon, ug among gipangayo nga ablihan mo ang among kasing-kasing hunahuna aron among masabtan ang imong pulong ug magbunga kini og kaluwasan sa mga wala pa makaila kanimo. Kini among giampo ug gipasalamatang daan sa pangalan ni Jesus. Amen. Mudangat na kita sa unang punto. Ang pagdumot sa kalibutan batok sa mga magtutuo ni Kristo. Atong basahon pag-usab ang bersikulo 1 ug 2 sa atong teksto, ang giingon diri. Niining panahona, si Haring Herodes misugod sa paglutos sa pipila sa mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya si Santiago nga igsuon ni Juan pinaagi sa espada. Ang paglutos sa kalibutan batok sa iglesia, sumala sa gipakita sa atong teksto, posible pagani nga magmalampuson kaayo bisan pa sa pagpatay sa mga magtutuo ni Kristo. Bugat ang nahitabo sa atong sugilanon tungod kay gipapatay ni Haring Herodes si Santiago samtang si Pedro gibilanggo. Ang pangutana, nganong makasinati man ang mga magtutuo ug mga paghagit ug mga paglutos? Well, ang tubag, mga kahigalaan, nganong dili man? Si Kristo man gani nakasinati og mga paglutos ug pagdumot sa kalibutan, ang iya pakahang mga tinun-an. Gipasabot na kini ni Kristo kanato sa Juan kapitulo 15 bersikulo 20. Ang giingon ni Kristo diri, "Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong gisulti." Mao nga dili na ta angayang makuratan, mga kahigalaan, kung ang kalibutan mutamay ug mulutos sa mga magtutuo ni Kristo. Sa atong teksto, ang mga Hudiyo nga mapasigarbuhon kaayong nag-angkon nga nagasunod kuno sila sa balaod sa Dios, nalipay kaayo sa pagpapatay kang Santiago. Nahimuot sila matud pa sa atong teksto. Sila nga miproklamar sa ikaunom nga sugo nga ayaw pagpatay, nalipay kaayo sa pagpapatay kang Santiago. Hilabihan gayud kaayo kadako ang ilang pagpakig-aron ingnon. Ang kamatuoran, mga kahigalaan, mao kini. Ang tanang wala mahisakop sa kasundaluhan ni Kristo, nagdumot gayod sa mga sundalo ni Kristo. Usbon ko, ang tanang wala mahisakop sa kasundaluhan ni Kristo, nagdumot gayod sa mga sundalo ni Kristo. Ug nagtinguha gayod sila alang sa kalaglagan sa mga katawhan sa Ginoo. Sa tinuod lang, sikreto silang nagtinguha sa ilang kasing-kasing nga mapuo na lang unta ang mga magtutuo ni Kristo. Ang uban kanila, prangka gayod nga mulitok sa ilang mga ngabil nga mga matay na lang unta ang mga Christians. Sama sa babayi nga taga-Amerika nga akong nakaistorya niadtong miaging mga bulan nga miingon nga "Evangelical Christians are the pests and scums. They should be destroyed from the face of the earth." Tungod kay sa Amerika, mga kahigalaan, ang mga evangelical Christians man ang mainiton nga nagaalkontra sa same-sex marriage ug abortion. Same-sex marriage, kaning parehong lalaki magpakasal or parehong babae magpakasal. Abortion, pagpakuha sa bata. Sa Middle East pod ug bisan sa China, gipangpungguan man gani sa ulo ang mga Christian missionaries. Sa China mismo, ang mga missionaries didto ginalaplapan sa ilang mga lapalapa ug ginapalakaw sa asin. Hilabihan gayud kaayo nga pagpaantos. Ug pipila lamang kini sa mga examples sa mga tawo nga walay lipod-lipod nga naglutos sa mga katawhan sa Dios. Apan ang majority, mga kahigalaan, pasikrito lamang nga maamiguhon kunuhay sa mga Christians. Apan sa kinasuluran sa ilang kasing-kasing, nagdumot gayod sila sa mga Christians. Kung wala lang gyud sila pugngi sa Dios sa pagbuhat sa ilang laraw ug tinguha, dugay ra gayud unta silang nagmalampuso niini. Ang pangutana, nganong nagdumot man ang kalibutan sa mga katawhan sa Ginoo? Ang tubag nahasulat sa Juan Kapitulo 15, bersikulo 18 hangtod sa 19. Ang giingon ni Jesus dire, "Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan. Ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa nasilag kaninyo ang kalibutan." So kung mangutana kamo, mga kahigalaan, nganong nagdumot ang kalibutan batok sa mga Kristohanon? Unsa may tubag? Ang tubag sumala sa giingon ni Jesus, mao nga ang mga Christians dili iya sa sistema sa kalibutan. Giisip kita sa kalibutan isip babag sa ilang mga gustong buhaton. Gusto nilang manapaw, mangawat, mamalikas, mangulag. Apan anaa ang mga katawhan sa Dios nga nagwali mahitungod sa paghinulsol sa sala ug pagpakig-uli sa Dios pinaagi kang Kristo. Maglain ang ilang pagbati niini, mga kaigsuonan. Mao nga aduna gayoy pagdumot sa ilang kasing-kasing batok sa mga katawhan sa Dios. Pamati nila, hilabtanon ra kaayo ang mga Kristohanon. Apan wala lang sila masayod nga gimanduan lamang ang mga Kristohanon sa dakong kaluoy sa mga nagkinabuhi sa sala aron makadawat usab sila sa grasya sa kaluwasan pinaagi kang Kristo. Sa Juan Kapitulo 12, Kapitulo 14 ug Kapitulo 16, ang atong Ginoo nag-ingon nga si Satanas ang naghari niining kalibutana. Mao nga kung kalibutanon ikaw, igsuon, nagpamatuod lamang kana nga iya ka sa imong amahan nga mao si Satanas. Dili kini pulong nako, kundili pulong kini ni Kristo. Paminawa ninyo ang giingon ni Jesus sa Juan Kapitulo 8 bersikulo 44. Ang giingon dire, "Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa ug buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan." Mga kahigalaan, bugat kini nga mga pulong gikan sa mga ngabil mismo sa atong Ginoong Hesus Kristo. Adunay duha ka mga gingharian nga nag-exist niining kalibutana. Ang gingharian ni Satanas ug ang gingharian ni Kristo. Ug kining mga ginghariana dili gayod pwedeng magsagol ug mag-uban. They do not mix. Dili mahimong uyunan sa mga Kristohanon ang mga kalibutanon og dautan nga binuhatan sama sa pag-promote sa abortion, LGBT, same-sex marriage, divorce ug uban pa. Klaro kaayo nga giingon sa Roma Kapitulo 1 bersikulo 28 hangtod sa 32, ang giingon dire, "Tungod kay ang mga tawo wala man muila sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios gikan sa mahugawng hunahuna ug sa salawayong buhat. Napuno sila sa tanang matang sa kangilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panlimbong ug sa kalaway. Manlibak sila ug magdinautay sa usag-usa, nagdumot sila sa Dios, mga hambugiro, mapahitason ug andakan, tigmugna silag dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. Mga buang-buang sila, dili mutuman sa ilang mga saad." Ug wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon nga ang mga tawo nga nagkinabuhi niining paagiha angay sa kamatayon. Apan nagpadayon sila pagbuhat niining mga butanga ug gidasig pagayod nila ang uban sa pagbuhat usab niini. Kining mga kamatuoran, mga kahigalaan, nga nahasulat sa Biblia nga gimantala gayod sa mga Kristohanon, sakit kaayong paminawon sa mga taga-kalibutan. Mao nga nagdumot gayod sila sa mga katawhan sa Dios. Nagdumot gayod sila. Ang ebanghelyo nga gimantala sa tinuod nga mga katawhan sa Dios makasakit gayod sa mga katawhan sa kalibutan. The gospel is offensive unto them. Kontra gayod kaayo kini sa mga kahilayan sa kalibutan. Mao nga dili kita makalaom nga magkahigalaay ang kalibutan ug ang mga katawhan sa Dios. Imposible gayod kining mahitabo, mga kahigalaan. Paminawa ang giingon sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 4. Ang giingon diri, "Mga maluibon, wala ba kamo masayod nga ang pagpakighigala sa kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Kay kadtong buot makighigala sa kalibutan, nakig-away sa Dios." So alang sa mga kaigsuonan diha kang Kristo, karon nga nasabtan na nato nga ang kalibutan nagdumot gayod diay kanato, unsaon man nato pagtagad ang atong mga kaigsuonan diha sa pagtuo? Magdinautay ug magnilibakay sa sulod sa iglesia? Dili gayod dapat, mga kaigsuonan. Apan subo kaayong pamalandungon nga adunay mga simbahan nga ang mga miyembro nag-unay naman hinuon og dinautay sa usag-usa. Na gadumot naman gani ang kalibutan kanato, mag-inunayay na hinuon ta og dinautay sa mga kauban sa pagtuo. Hinaot nga hinulsulan kini sa mga nagbuhat niini, tungod kay dili kini iya sa Ginoo nga binuhatan. Iya kini gihapon ni Satanas. Ang giingon ni Jesus sa Juan kapitulo 15 bersikulo 17, "Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo." Atong sundon kining maong sugo ni Jesus, mga kaigsuonan, isip iyang mga niluwas nga mga katawhan. Dugang pa, ang giingon ni Jesus sa Juan kapitulo 13 bersikulo 34 ug 35, ang giingon diri, "Maghatag ako kaninyog bag-ong sugo, paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an." Mao diay kini ang ilhanan sa tinuod nga mga katawhan sa Ginoo, mga kahigalaan, ang adunay paghigugmaay alang sa usag-usa. Tungod kay ang pagdumot dili kana kinaiya sa mga katawhan sa Dios, kundili binuhatan kana sa mga katawhan sa kalibutan. Apan ang mga katawhan sa Dios, bag-o na ang kasing-kasing. If anyone is in Christ, he's a new creation. Busa ang kasing-kasing nga kanhi napuno sa pagdumot, karon napuno na sa paghigugma alang sa mga katawhan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang hinagiban sa iglesia batok sa pagdumot sa kalibutan. Atong paminawon ang bersikulo 4 sa atong teksto sa Buhat kapitulo 12. Ang giingon diri, "Human madakop si Pedro, gibilanggo siya og gipabantayan sa 4 ka pundok sa mga gwardya nga tag-4 ka sundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya inig kaliwas sa kasaulugan. Busa si Pedro nagpabilin nga binilanggo, apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya." Sama sa gibuhat sa mga Pariseyo sa pagpagwardya sa lawas ni Kristo ug nilibo ka mga sundalo, gipagwardyahan usab ni Haring Herodes og 16 ka sundalo si Pedro ug naglaraw nga pagkahuman sa pangilin sa pagsaylo, ipaatubang siya sa mga katawhan aron pagahukman ug dayon pagapatyon. So tinuod gayod, mga kaigsuonan, nga posible nga magmalampuson kaayo ang laraw sa mga daotang tawo batok sa mga katawhan sa Dios. Nagmalampuson unta si Herodes. Apan makahimo gayod ang Dios sa pagpakgang sa daotang tinguha sa mga tawo sama sa pagabuhaton sa Ginoo sa pagpadayon nato sa pagtuon niini nga kapitulo sa mga sunod nga mga semana. Sa pagkakaron, samtang gibilanggo si Pedro ug wala gayoy paglaom nga makagawas sa prisuhan, adunay gibuhat ang mga kauban sa iglesia. Unsa man ang gibuhat nila? Ang giingon sa bersikulo 5, apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Nabugatan ang iglesia sa nahitabo kang Pedro, siyempre. Apan aduna sila'y gamhanan kayo nga hinagiban, ang hinagiban sa mga pagampo. Mao nga, mga kaigsuonan, sa takna sa kalisdanan, wala na tay lain pang hinagiban, kundili ang mga pagampo lamang. Ang imposible nga mabuhat sa mga tawo, posible nga mabuhat sa atong Ginoo. Unsaon man sa paghilingkawas ni Pedro gikan sa bilangguan nga gipagwardyahan man siya og duro 16 ka kasundaluhan. Lisod kini alang sa tao. Apan sayon ra kini kaayo alang sa Dios. Mao kini ang atong makatunan sa umaabot nga mga semana. Ang pagpanglihok sa Dios tubag kini sa mainiton nga mga pagampo sa iyang mga katawhan. So adunay duha ka mga kampo ang nagsangka niining higayuna, mga kaigsuonan. Una, ang kampo ni Haring Herodes uban sa iyang 16 ka mga kasundaluhan. Ug ikaduha, ang kampo sa iglesia nga mainitong nakigsangka diha sa mga pagampo. Ang kampo ni Haring Herodes, physical. Apan ang kampo sa mga katawhan sa Dios, espiritual. Ang kampo ni Haring Herodes maigmaton kaayo sa paggwardya. Apan ang kampo sa mga katawhan sa Dios mainiton kaayong nagaampo. Kinsa ang magmadaugon? Well, klaro kaayo ang tubag niini. Apan ato usab nga mabantayan dinhi nga ang oras sa kalisdanan diay higayon kini nga gihatag sa Dios kanato aron kita makaampo nga mainiton gayod. Naay mga panahon nga nabugnaw kita sa mga pagampo. Mao nga itugot sa Dios ang mga pagsulay aron kita mapukaw diha sa mga pagampo. Tungod kay kabubuton man niya nga mutawag kita kanunay sa iya ngalan. Ang Dios nga gamhanan sa nga tanan, ang nagbuhat ug nagdumala sa uniberso, nahigugma sa pagpakigsandurot sa iyang mga katawhan pinaagi sa mga pulong niya ug sa mga pagampo. Hinaot nga magmakugi kita diha sa pagtuon sa iyang pulong ug sa mga pagampo ngadto kaniya. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Magbantay ta, mga kaigsuonan, diha kang Kristo nga mabugnaw kita sa paghigugma sa mga kaubang magtotoo apan higugma kaayo kita sa kalibutan. Kung mao kana ang imong pagbati, higala. Dili ikaw tinuod nga Kristohanon. Tungod kay ang tinuod nga anaa kang Kristo, bag-o nang binuhat, bag-o na ang iyang kasing-kasing. Wala na siya nahigugma sa sala. Gidumta na niya kini ug nahigugma na siya karon sa pagkabalaan ug pagkamatarong. Magbantay usab kita nga dili kita mahimong bugnaw sa mga pagampo. Peligro kini alang sa atong kalag. Tawag sa Dios sa matag adlaw, igsuon, isip atong amahan ug manluluwas. Well, finally, magbantay usab kita nga dili kita mahimong bugnaw sa atong pagsimba ug pagpakigsandurot sa Dios. Duha ra man gud ang kapilian. Kung mabugnawon ka sa Ginoo, mainiton ka sa kalibutan, usbon ko, kung mabugnawon ka sa Ginoo, mainiton ka sa kalibutan. Kung ang imong maayong pagtagad anaa sa kalibutan, nagpasabot kini nga wala kay pagtagad sa Ginoo ug sa iyang mga sugo. Well, kung mao, dili ka pa tinuod nga magtotoo. Paghinulsol sa imong mga sala. Dangop kang Kristo aron hatagan kaniya og bag-ong kasing-kasing. Iya kang pasayloon ug isipon nga matarong diha kang Kristo ug hugasan niya ang imong kalag gikan sa tanang kahugaw sa kasalanan. Buhata kini karon kay basin og ugma ulahi na ang tanan. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlawa, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan. Aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Kini mao ang isugo ko kaninyo: paghigugmaay kamo. Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutana, ug kamo dili na iya sa kalibutan. Busa, nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo: walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamo nila. Kung tumanon nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako, kay wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako. Dili unta sila makasala kung wala pa ko moanhi ug musulti kanila. Apan karon, dili na sila makaingon nga wala sila'y sala. Ang nasilag kanako, nasilag usab sa akong Amahan. Dili unta sila makasala kung wala ko pabuhata ang mga milagro diha kanila, nga sukad masukad, wala pa gayoy nakahimo. Apan karon nakakita sila sa akong nabuhat, ug nasilag sila kanako ug sa akong Amahan. Hinuon, kinahanglan nga mahitabo kini aron matuman ang nasulat sa ilang balaod nga nag-ingon, "Gikasilagan nila ako bisag walay hinungdan."